Sa Cagayan de Oro City, kanhi person deprived of liberty priso pagbalik. Human nga gireklamo diyang nagpailang abogado ug membro sa City Parole and Probation Office. Aning report. Pinagi sa entrapment operation, dakpa ng 25 anyos nga si Jonathan Trangia, residente sa Por 4, Barangay Tablon, Cagayan de Oro City. Human nga nagpailang abogado ug membro sa City Parole and Probation Office. Ang suspect gireklamong nangilad sa dagang kliyente sa mga opisina ug nangayo pa og kwarta sa iyang mga biktima. Modus kuno sa suspitsado nga magpailang abogado ug siya ang moasikaso sa mga dokumento nga kinahanglan sa mga banay sa mga PDL nga mo-avail og probation. Dihang girikisa, nakuhaan pa kini og 7.5 grams sa gituwang shabu nga nagkantidad og 51,000 pesos. Nay nag-complain sir, usa ka asawa sa usapod ka PDL nga murag siya silbi mo fixer sir. Patabang sa iya, then come to notice sir nga dili day siya tinuod nga abogado ug dili pud siya tinuod nga employed dito sa may DOJ sa Parole and Probation Officer sa Region 10 sir. Sumala sa City Parole and Probation Office, ang suspect kani PDL nga naka-avail sub sa probation sa ilang opisina niadtong 2019. Bulan sa Hunyo karon tuiga, nahuman ang iyang probation ug nagsugod kini og volunteer sa ilang office isip tigdawat og mga kliyente. Bulan sa Hulyo, diyang nakadawat sila og reklamo batok sa suspect. Isip paglantaw lang og utang kabubuton kaniya, amo siyang librehon. Usahay sa paniud to, tagaan mo siya sa pamiliti. Pero tungod kay wal dili lagi sweldo, mutong niingon Major Nathan, ayaw na pagbalik diri sa opisina. Apan niingon siya nga gusto siya, no, nga motabang. So kami wala sa lugar mi tungod kay kulang pud ang mga tao sa opisina gyud sa pagkatinuod. Ang ubang biktima, gawas nga napangayuan og kwarta, giharas pa kuno sa suspect. Then dito ko medyo nabastos kay ana siya sa ko nga kanang siguro gwapa, siguro kay ka balami, siguro ka ba basta kung wala kay kanang cover ko nga sir pagtarong diya sir kay kabalo ba kasi nga bawal na imong ginakuan sa ako Pero sa pamagi nga proseso nga naghatag siya requirements, ako expectation tinuod kay kinasing-kasing among pagtagad sa iyaha, amo siyang ipakaon. Ipaadto pa siya namo sa balay sa among nanay. August 31 birthday niya ay nana. So daghan na kayo siya kuan ba kay buutan lagi siya mong paglantaw. Pero mao lang to, isa sa sayop sa pagsalig sa tao. Pero learn na sad ni. Mag-atubang ang suspect og kasong usurpation of authority, paglapas sa RA 9165 og swindling. May balibad sa paghatag og pahayag ang suspect. So officer lang gyud ang pangitaon, no? Anyway, di naman sad may magkuha pagparehas ni Jonathan. So ang naana lang gyud sa opisina katon na lang yung mga lehitimo gyud nga bahalag magkalisod mi diri sa among trabaho. So naka-learn mi ani nga panghitabuag yun. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.